Kalakbay, mayong adlaw kanatong tanan. Ato ning atagan og pagtagad ang nayabag nga pamahayag ni Archie Añedes sa iyang pag-atake ni Santa Maria nga dili kuno inahan ni Jesucristo ug dili ang ayang himayaon kay matud pa niya ang nihimaya mga butag wa hinungdan. Tanawa ang iyang pamahayag. Subo nga palandungon kay sa atong kapanahunan karon, daghan nga atong mga kaigsunan nga mga buta ug patay sa espiritu. Sama nining mga tao nga naghimaya ni Maria nga usa ka tawo. Tungod kay na nagtuo lagi sila nga si Maria inahan kuno sa Dios or inahan sa atong Ginoong Kristo. Igsuon, dili inahan si Maria sa atong Ginoong Kristo ug dili sad siya angay nga himayaon. Ya po ginang gipanghingusgan tanawa ha. So karon, si Maria ba mao ba gyud ang inahan ni Kristo Jesus? Dili igsuon. Si ato ning hatagan og pagtagad usa ka tinuod ni. Una, kanang giingon niya nga Ang mga tao nga naghimaya ni Maria mga buta ug mga patay diha sa espiritu. usa ni kadako kayong binuang. Kung mao ni atong sundon, nahulog ng Dios Amahan mo'y nauna hining mga buta ni. Kaya nga naman, gihimaya gud niya si Santa Maria pinaagi sa iyang sinugo nga si Anghel Gabriel ni ingon. Kining Biblia nga Latina Vulgata ni Monsignor Yap, San Lucas 1:28. Og sa paghisulod ngadto kaniya ang anghel miingon, pagimaya ka puno sa grasya ang Ginoo uban kanimo. Bulan ka diha sa kababayen-an. O tanawa. Ang mismo ang Dios Amahan ni Maya ni Santa Maria nya siya niingon siya. Ang mga tao nga naghimaya ni Maria mga buta ug mga patay diha sa espiritu. Binuang maning imuha kol. Binuang man ikaduhang punto niingon siya. Dili inahan si Maria sa atong Ginoong Kristo. Labaw irihis yung panudloa kay nganuman niara ang giingon sa Biblia. San Lucas kapitulo 2 bersikulo 11 niingon, klaro kayo ang Biblia, ayaw pa buta-buta. Basag Biblia, sir kang gawali anang kuan di kang basag Biblia. Niingon ang Biblia 2:11. Kay karong gabi una na tao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. So ang gianak ni Santa Maria mao gid ang Kristo. Unya Jesus ba ni? Diya basahon nato San Mateo 1:21. Ang Biblia nag-ingon, manganak siya lalaki og nganlan siya Jesus kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Jesus ang gianak ni Santa Maria. So Jesus Christ musugot kag sa madili si Kristo inahan ni Jesus Christ. Period. Og dakong bakak ang giingon nimo nga Dili inahan si Maria sa atong Ginoong Kristo ug dili sad siya angay nga himayaon. mao ni atong timanan pagayo kay kung kani atong sundon kaning imong giingon bitaw nga Dili inahan si Maria sa atong Ginoong Kristo ug dili sad siya angay nga himayaon. hulog kag awing-awing ani. Mao nang kita mga Katoliko magbantay kita ni mga taong kugi kayo manudlo og dili mao nga magkapahatod ka nato ngadto sa kalautan sa impierno. God bless.